A simply reminder, isip igsuon. Kana bitang makabaton tag problema. Labi na ang problema nga family matter, problema sa atong bana, sa atong asawa, or private nga problema. Dili man angay ang makasulbad nga i-post nato ang mga problema sa social media. Kay balog ka unsay pinaka-epektibo nga makasulbad sa atong problema, mao gayud ang pakikistorya sa atong Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Isumbong dito sa Ginoo ang tanan tungod kay siya ray makasulbad ni ana. Ang social media i-post nato, dili ka na makahatag ka natog 100% nga makatabang siya tungod kay dili tanang tao musimpatiya nato, mutabang nato, uban libakon rata. Unlike lang kung naa kay mga igsuon nga pwede nimo sharean private. Dito ka mubuhos tug-an kanila, pwede kanila tabangan. Pero pag i-post nimo para makuha lang ilang simpatiya, igsuon sipyat ka na. Dili makasulbad sa problema nga i-post nato sa social media, posible makahimo pagkadaot ka nato. Adto patambag sa mga taong makadiyos tungod dili ka pagahukman kung dili tabangan pa ka unsay buhaton nimo sa insakto. Amen.